Atong tukion ang sugilanon sa usa ka gamay nga batang babae gikan sa Bulgaria. Kini ang sugilanon ni Sofia nga nagauluhan ang paboritong libro ni Sofia. Si Sofia usa ka intelihente ug maayo maniid nga duha ka tuig nga batang babae ug nagpuyo sa Bulgaria. Wala pa siya makadungog bahin sa Dios sa ilang panimalay tungod kay ang iyang mga ginikanan walay interes sa relihiyon. Apan nakadungog sila og maayong mga butang bahin sa usa ka Seventh-day Adventist kindergarten sa Sofia, ang syudad sa Bulgaria, ug nakadesisyon sila nga didto ipadala si Sofia. Diha-diha, nahigugma si Sofia sa mga istorya sa Biblia nga iyang madungog matag buntag sa kindergarten. Maayo kaayo siyang maminaw ug wala madugay na kahibalo na siya sa daghang mga istorya bisan pa sa iyang gamay nga edad. Sa dihang tulo na siya katuig, nakakat-o na si Sofia sa pagkonektar sa mga istorya sa Biblia. Usa ka adlaw, gisugilon sa iyang magtutudlo ang istorya ni Samson ug kung giunsa sa daotang mga Filistihanon pagdakop kang Samson ug pagbutang kaniya sa bilangguan. Miingon si Sofia, "Oh, ang mga Filistihanon! Ang mga Filistihanon mao ang gigikanan ni Goliath." Ug husto siya, ang mga Filistihanon nga midakop kang Samson kabahin sa samang grupo sa katawhan nga sa ulahi na ilhan pinaagi kang Goliath sa panahon ni Haring Saul ug ni David. Natingala kaayo ang iyang magtutudlo sa iyang obserbasyon. Tinuod gayud nga talagsaon nga bata si Sofia. Usa ka adlaw, nagpadala ang inahan ni Sofia og litrato ngadto sa iyang magtutudlo diin makita si Sofia nga nagtan-aw sa usa ka libro sa mga leksyon sa Seventh-day Adventist Sabbath School. Natingala ang magtutudlo tungod kay wala man niya ihatag kana nga libro sa ilang panimalay. Ilang nasayran nga usa ka estranghero ang naghatag sa maong libro kang Sofia didto sa usa ka shopping center. Ganahan kaayo si Sofia sa maong libro sa mga leksyon sa Sabbath School. Apan ang iyang paboritong libro mao ang usa ka Biblia alang sa mga bata nga gihatag sa iyang magtutudlo sa kindergarten. Gidala niya kini sa ilang balay ug matag adlaw iyang gitan-aw ang mga matahom nga mga hulagway niini. Samtang iyang gibuklad ang mga pahina, iyang mahinumduman ang mga istorya sa Biblia nga iyang nadungog sa kindergarten. Unya, usa ka adlaw na matikdan sa magtutudlo nga si Sofia nagdala-dala sa kindergarten og laing Biblia, usa ka gamay nga pulang libro. Gidala niya kini sa iyang mga kamot sulod sa tibuok adlaw. Sa katapusan, nangutana ang magtutudlo, "Nganong gidala man nimo kana nga Biblia bisan asa kamo adto?" Mitubag si Sofia, "Mao kini ang akong paboritong libro. Masulub-on ko kay wala man ko niini sa among balay. Karon muadto ko sa balay ni Lula ug kinahanglan na nakong magpaalam niini nga libro." Natingala ang magtutudlo. Nahibalo siya kung unsa kadako ang paghigugma ni Sofia sa iyang Biblia alang sa mga bata nga anaa sa ilang balay. Ang gamay nga pulang Biblia adunay gagmay kaayong mga letra ug dili sa makanindot ug mabulakon ang mga hulagway niini. Apan ni adtong adlaw, nakadesisyon si Sofia nga ang pulang Biblia mauna ang iyang paborito ug dili siya gusto nga mabulag niini. Sa paggawas ni Sofia sa kindergarten ni adtong hapon, gihatag sa iyang magtutudlo ang gamay nga pulang Biblia ngadto kaniya isip regalo. Nalipay kaayo si Sofia. Gidala niya kini sa ilang balay ug sa maong simana gidala usab niya kini sa balay sa iyang lola. Miingon ang iyang magtutudlo nga si Maria, "Nagpaabot ko nga makita kung unsaon paglambo ni Sofia. Aduna siya'y lalum kaayo nga relasyon sa Dios. Karong adlaw lamang nagampo siya atol sa among morning worship alang sa among syudad ug alang sa mga tanom dinhi sa among kindergarten."
Ang 13th Sabbath offering ni ining quarter, makatabang aron ng Colorful Hope Kindergarten makabalhin gikan sa giabangan nga lugar ngadto sa kaugalingon nilang building sa Sofia. Labaw sa katunga sa mga batang nag-eskwela dinhi nagikan sa mga pamilya nga dili miyembro sa Seventh-day Adventist Church. Ang uban kanila wala gani motuo sa Dios. Daghang salamat sa inyong madagayaong suporta ni ining mahinungdanong proyekto alang sa mga bata sa Bulgaria.